sa kasadya nga kabuntagon mga kapuso tungod kay karon makauban nato local actor ni siya makalingaw gyud iya mga paandar og mga pasiaw labi na sa lain-lain nga mga platforms kung asan siya makitaan sa telebisyon o sa social media man kaha. Makauban nato karong buntaga Ranran Henyo. May buntag Sir Ranran. Welcome sa programa. Paki-shout out sir sa atong mga higala karong buntaga. Sir Nico, mayong buntag o mayong buntag sa Jimmy Regional TV Live. Hisgutan ta kini imong kondisyon sir. May we know kaliwat na gyud ninyo ba? Sa side sa akong mama, wala gyud mi ingon nga kaliwat nga inani nga midget. Bisan sa side sa akong papa, wapoy kaliwat kay ang side sa akong papa mga tag-as man kayo mga nigagaw nako. Bisan sa akong apuhan, ang height sa akong apuhan is 5'7". Nya sa side sa akong mga lulag-lulo, mga tag-as man kayo tong sila nga height. Nakaingon sa ko nga bisan sa hinirita siguro ni nag-edad pa ko 7 years old. Grabe ang pagbuli sa mga kaedad nako nga nag-edad kog 9 na dawat nako ang ako nga pagingon ani kay og wala po ko maingon ani dili ko mahimong sikat sa Lapu-Lapu sa karon nga pag-interview nga live sa GMA Regional TV sikat na kay ko ha o wa pa ko may nani wa pa ko na-midget nga pagkatao dili ko interviewon sa GMA oy dili po ko mahimong kontrabida sa akong pag-aktor. Pag-acting nimo sir, giunsa man nimo pagpalambo, pag-improve sa imong talento sa pag-act? Naay direktor nga naka-discovery po nako nga moto pagkuha na gihimo na kong kontrabida. Ang title sa kontrabida ang title sa salida ang atong 3 metros bayanitos o karon kontrabida ko sa ang pobreng siyano. Among i-test ang imong acting skill, sir. Naalang mi linya, usa ka linya lang, sir, nga imong isulti, sir, pero lain-lain nga mga emosyon, sir. Atong suwayan kuno, sir, ang imong abilidad. Ang imong isulti, sir, I love you, kapuso. Pero atong testingan, sir, ha? Lain-lain nga emosyon, sir. Sir, sige, I love you, kapuso kuno, sir. Pananglit, sir, labi na karong adlaw, sir, doon ako midaog sa loto, sir. Unsa mo pagsulti sa I love you kapuso sa katawo nga midaog sa jackpot? Yes! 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 Nakadaog ko sa loto! I love you kapuso! Yay! Yay! Ikaduha nga senaryo, nagpangulbaan. I love you kapuso! I love you kapuso! I love you kapuso! Sir, sa di pa nato tapuson atong interview, sir Ran, hatagan ka na mong kahigayunan ug unsay mensahe nimo, sir, sa atong mga kapuso. Mga kapuso, makita ko ninyo sa salida nga ang pobreng siyano. O sa BTV, YouTube channel BTV Cebu. Always, i-subscribe ninyo ang YouTube BTV channel. Okay?